ko may serious. Kanina na akong pinindog direct. Kanina na akong pinaabot. Mag-text ako ipakita sa akong mga barkada. Guys, kaya ang view. Waki na po, waki. Okay. May rin nagkaayo. Ingita sa kong lingkuran. Matay. Nakalibang na lamang ko. Papadya pa yung aging pidikat? Matay po ni. Nakalibang wala po ko. Uy! Chicks man eh! Nalisan ko na ako ni Rosita ron. Ilisan ko ito guwapa. Siya na kaambog na there sa Valencia, Negros Oriental, Philippines. Guys, kaya ambog. Ano yung tawag nila Little Baguio? Hi, Miga. Karon palagi ko nagkabantay ni mo dire. Taga-asa day ka? Che! Taga-Bukid! Ay, kaya na ni. Guwapa, unta. Pati ay batasan. Asa ba dapita ilang balayan eh? Kaya akong bumisita ko. Miga, kinsa di may ihulat, Miga? It's not your business. Go away! Sabay kasabot na to? Malikas or igwapuhan siya nako. Hindi madali ni. Tabang ko sa atong amigo. Miga. Ano mo balik ako, Miga? Che! Ingogong kay ka. Hawa dire. Oy, Brad, nga naman kadalagan ka. Well, Brad. Di pa yung kanaw sa una nga. Huwag mo na ko'y problema. Ikaw akong doolon? Oh, nga naman. Patay. Na ko'y problema, Brad. Unsa man na? Kita kong bayi ito sa kalsada. Kuha pa kaayo. Nalibog na ko unsa ito yung giingon, Brad. O, namalika siya nako or igwapuhan siya nako. Basta iyang giingon, Brad, it's not your business. Unsay pasabot anak, Brad? Nataywa pod ko kabalo anak, Brad. Pero matabangan gyapon ikaw. Ato na tos Boy Genius. Kisa man na? Kato ko nga atong amigo, kato pick-up driver ba? Si Ekmat. Oh, Lada doon. lato na to. Ano po dito mo? Investor Genius. Palo. Mo kay giigan ako tong break kayo kay. Tanan akong question niya, maasira niya. Basog. Nasa ito ro. Ako. Ekmat? Ekmat! Ekmat! Wala, rin dire bay. Nabi ato ganiya bay. Basta nangalos to bay. Okay na kung mo kita mo ato ito. Nga wata kabalos iyang giingon. Ayaw kabala ka bay na kay mga Latin words nga maibog nimo nang bayi. Gikan ni sa akong lolo, sa iyang lolo, sa iyang panlolo, sa iyang lolo na pod. Nga. Sure po ka nga. Epektibo na. Kaya atong gamiton. Epektibo kay ni bay. Isulat na ako tas balihon nimo. Pagbasa. Sige bay. Sige bay. Sige na bay. Sige. Sure, epektibo na bay. Epektibo lagi ni bay. Masig sa palungon ko sa bayi ani bay. Ni. Lugos na klaro bay. Okay, mani. Dito dugay ta bay. Asa man? Di mabasa. Lugos mabasa bay. Patay. Bati kini bay. Ano ta ito bay? Asa man? Lugos mo klaro. Lah. Pero kaya na kay lisod di mabasa man ko dito. Ito na kasada. Di bay, basta makabisado nimo ni kusgag. Sulti niya, kanang kusog kayo. Sige. Please kasada kay klaro kayo mabasa gud nako bay. Hindi bay. Pati ay, nagkana kay kong rashes sa akong mga screen.
Something serious nga. 5 hours mo kung pinaabot ko rin. Wapo may niaging serious. Ay nako. Gutom na ba kayo ko? Kami kay kaog burger steak sa Jollibee. Maho na po kong ilaw. Kay bulad kay init. Wapo kabutag ni Via White. Ay nako hay. Stasyon, ito na bay ha. Victor, ito na bay. Ibo lagi ni bay. Di bay, sulat ni. Sige. Tuo ko kay guwapa man kay tong banas imong sawas imong lulo. Guwapa kay tos lola. Dito ko na bay ha. Ibo lagi ni bay. Ano ba na bay? Ari ko ba? Ya sapot aliyang mata. Ini magkadalas lang ko ba? Ay, abang bay. Okay, bay, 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 bay. Guwapa bay ha. Ano ba ba? Tak singgit na ko niya bay. Tapos dapat. May ha, guwapa bay ha. Bay, muna bay. Ah, muna ni bay. Mau na. Sige bay. Mura ni akong basahon bay. Oh, kus gara niya pag naala siya ba. Sige. Ang kuang sumubiyo. Suton laton muko-muko. Muko ni. Oh, mau lagi na bay. Ang kuang sumubiyo. Suton laton muko-muko. Mo ni bay? Mau na. Ang kuang sumubiyo. Suton laton muko-muko. Tay, sakto ko ka bay. Ito na nato. Pwede. Kabisado Sige. na ba nimo? Okay na. Okay? Dugay pag kayang serious. Wa pag yun. Ay pa magkinahinay sa uglakaw ani. Datay motor di ko nakuha. Isa ng mga motoran eh. Sabab dugay kaayo. Okay magsayo-sayo sa ay, ajod. Ay, nako. Dugay jud kayo ang serious. Ay pa mag-practice kong TikTok. Ay, lami kay isayaw-sayaw. Ay, dugay ang serious. May pagkikapoy na kong bulinulat dito. Sayaw-sayaw na lang. Dugay kayo. Apoy na ba yung kaya ko, ay? God, kayo. Ay. Ay, nako. Huwag sa ko career. Ay, nako. Sumubiyo. Suton laton muko. Di ana po ning. Di ana po ning mga laki na lingaw. Kaya bay. Ako ang sumubiyo. Ay, nako. Sige pang yaw yung mga gawin. Ano na? Kus gara pa. Unsa naman pa imong pakulo karon? Ang kuang sumubiyo. Suton laton muko-muko. Ay, nako. Mura na po kag nangadje. Ay, nako. Suton ang kuang sumubiyo. Suton laton muko-muko. Dako. Ay. Dako lagi kay imong kuan. Ana dako lagi kay kag palo. Sa imong pangalan. Hoy, sa imong pangalan. Ay, sa imong pangalan. Hoy, asa mo ka man mo kayo kalikdan. Sa imong pangalan. Ako dai si Bertuli. Bertuli. Ako dai si Juan. Ilan na kanako? Kung sabi yata ilan na ba si? Ano? Dako kay kag palo. Ah!
Ay, dako kay palo. Ay, dako kay palo. Bay! Ay, dako kay palo ni kauban. Ay, dako kay palo. Ibog na kayo siya ni mo, bay. Bay! Dako kay palo ni kauban. Ano na, bay? Palo ay. Dili na kaskilid, dili na kaskilid. Ano mo kang dili ka mo kapot? Dili na kapot sa akong tutoy. Bay! Epektibo kay bay! Bay, epektibo kayo na. Latin na sa akong lolo. Hoy! Ano magkakahalog-halog na ako? Ano magkakahalog na kaptan? Uy! Yung sa may gibuhat na ako? Over my dead body! Yung sa mga oy! Ano magkakahalog-halog na ako? Isigilong ko tikos DSWD o sa mga pulis! Ang sa magka! Taysa, naibog na ka na Ayaw ko! kapot-kapot na ako! Di unsa man kunin mo! Sigilong tikos mga pulis! Imo kong gi-rape over my dead body! Ano magkakahalog-halog ni mong taga-bukid? Isigilong tikos mga pulis! Imo kong gihalog-halog, imo kong gi-rape! Taysa, Taysa! Hoy! Imo kong rape! Doon ako! Hoy, naibog na ka na ko! Sakit na lamang ka! Sigilong tikos mga pulis! Ipapulis ikaw! Walang Ano man siya bay? Matay nakalimot kog ingon nimo bay na makupas dito. Mga pila ka segundo ra to. Tay, bay, lamiyang ka kay ito bay! Ayo, kapala ko bay kay sa apa ko dire bay. Isulti ra gihapon nimo tug kusog habang gi-spray ka. Kanang duol kayo kaniya. Kuan bato na ko nga kayo. Mga ano pa nimo to bay? Dul ara. Sige, Di bay. ikaw. Di ako bulat ako nimo. Ito siyang isigilos mga kapulisan sa DSWD. Ako ito siya isigilos. Di na ko virgin. Iyang itamas-tamasan akong lawas. Ay nako. Di na ko sugto na aning Michael Pangilinan. Ay, nasi bayan ako kayo to. Pero wala na siya god. Wala na ang ngayang lawas. Di kumot-kumot na sa usa ka lalaki. Ay nako. Ako ito siyang sumbong. Dili na mo pas. Bay, dili na ni mo pas. Dili na na mapas bay. Buhat na to kubayado. Salakyan der kalagot kaayo asa ko ni mga salakyan der eh. Ay nako. Ako Ay ang ikaw na pod. Sunog niyo. Ay tabang Ako na to. Moko-moko. Wala. Michael Pangilinan. Ay, Ako na. ikaw tong singer? Oh, Michael ako. Pangilinan. Ako to. Pwede mo ka request na ito imong kanta ni mong balilay? Abaliling? Ah, Po tsaka baliling. Layo, layo. lasod ka ang tingog. Ano kay kag tingog? Ganan ka na ko? Alahan ko ni mo. Ah! Alahan ko ni mo. Wala ayaw ka ay. Pwede ta mo. Kuya ko. Asa ta paingon? Asa ta paingon? Ay, asa ang ganahan? Pwede ta mo atog Jollibee? Butang na kayo ko? Pwede kayog. Ay, sige. Wato tag Jollibee. Ah! Ay, alam ni kaya. Wato tag Jollibee. Gutom na kaayo ko. Yes, Love you. love you. Ah. Dito tagi kay asa mo nang ubya naman to. Libog ako asto lagian. Ta. Nalibog ako asto lagian, babe. Oh, babe. Ah, babe, ito tawag. Ay, babe, nakatawag ka na ikaw. Hindi mo kong kumbusan. Ay, pwede. Hot kay ka. Ah, hot kay ka. Tinuig na ni ha? Ah, tinoon na ni. Forever? Ah, first anniversary na to. Unsa man ro adlaw? 5 days. 5 days. Okay.